Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Mga anak, duol na ang katapusan sa kalibutan. Nakadungog kamo nga muanhi ang kaaway ni Kristo. Ug karon ania na ang daghang mga kaaway ni Kristo. Busa masiguro nato nga duol na gayud ang katapusan. Mibulag kanato kining mga tawhana, kay dili man sila tinuod nga sakop sa atong bulok. Kung tinuod pang ato silang mga kauban, magpabilin unta sila kanato. Apan namiya sila, aron mailhan gayod nga sila dili kauban nato. Okay, ato kadtong gibasa gikan sa giasoy ni San Juan, Apostol Juan, nga atong mabasa sa unang Juan, Kapitulo 2, versikulo 18 hangtod sa 19. Okay, sa gihapon, aniya nausab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Kinighapon ang ubos ninyong sulugoon sa maong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Kauban ang atong mga kasamang radyoman sa technical side, si kasamang radyoman Danny Luod, o gusab si kasamang radyoman Tax Ilumba, o sa gawas si kasamang radyoman Reynaldo Cuenca, o gusab si kasamang radyoman Gion Ilumbaring. Pasiunang batimbaya sa gihapon sa atong amahan dinhi sa istasyon ng atong station manager, si kasamang radyoman Edgar Dagumo, ubana sa iyang mga kaubang mga radyoman. Okay, laing adlaw sa Ginoo, ako moingon sa gihapon kaninyo kanatong tanan, mayong adlaw sa Ginoo. Okay, pizza 8, Pizza 8 sa bulan sa Marso, tuig 2020. Okay, ikaduhang Domingo sa Kwaresma. Okay, mga tinahod nga tigpaminaw, atong gibasa dayon pag-una ang 1 Juan Kapitulo 2, versikulo 18 hangtod 19, ato maning giisgutan sa miaging Domingo, di ba?
o karon diri gihapon ta manukad. Ngano nga ato ning hisgutan pag-ayo tungod kay daghan man tang gatuon-tuon sa Biblia, daghan tang gabasa sa Biblia, pero ang mensahe ni ini nga tudling na amanuntan sa Biblia, it seems atong namatikdan nga wala kaayon ni matagai og pagtagad. Pagtulunan mahitungod sa panaghiusa. Pagtulunan mahitungod sa panaghiusa didto manggod ni nanukad sa diagud sa ebanghelyo. Universal words o pangtibuok kalibutan nga mga pulong sa Ginoo. Siguro nalimutan, no? Kumingon kay tag pangtibuok kalibutan, kini binding ni tanan. Dili ni kay mga Hudiyo lang, no? Kay katong sa daang tugon, mga Hudiyo raman to, no? Mao bitaw gitawag tog tinuhuan sa mga Hudiyo. Pero merong ang padto sa pagtuo. No diri sa Biblia katong Judaismo. Pero ang katumanan ana nga gipaabot sa umaabot dili lang kay para sa mga Hudiyo kundi para gyud sa tanan sa ato pa. Hudiyo, Hintil o karon kay gi-distinguish na sa daghan na gyud ang katawhan, di ba? Niadto gi-distinguish lag Hudiyo ug dili Hudiyo, di ba? Pero karon kanang dili Hudiyo gibahin-bahin po na sa Pilipino, Amerikano, Aliman, di ba? Dayon mao lagi ang katumanan anang Judaismo pangtibuok kalibutan, no? Sa in English universal ug moadto ta sa Grego Catholicos o Catholic katong termino gyud variant word nga gigamit ni Obispo Ignacio, no? Mga 107 AD o 110 AD sa iyang paghulagway, pagtawag sa Iglesia ni Kristong tinuod o Iglesia sa Dios nga tinuod nga iya kining gi-describe, gitiman-an, no? Gibutangag timailhan o palatandaan, isip pud matuman tong giingon sa Jeremias 31:21 nga butangag ilhanan o marka ang dalan niya, ang dalan sa bag-ong tugon si Kristo man. Personal nga dalan. Unya kaya ngiyang iglesia lawas man niya. Okay, giingon ni San Pablo diya sa Korinto. Sa ato pa kay lawas man ni Kristo ang simbahan kun iglesia, mahimo pong tawgon ang iglesia og dalan. Namanggali na gipasabot po sa buhat 24:14 nga ang maong pundok nga gihisgutan nga dalan. Sa ito pa mo nang mupasakop kita na. Di ba? Unya, giingon lagi sa Jeremias 31:21 butangag ilhanan. Kay kung kanarang description nga iglesia ni Kristo o iglesia sa Dios, di naman na controversial. Di naman na siya kanang kinahanglan pagyud nato kay basta mayon gitag Biblia dito gitas tukod ni Kristo sa ato pa iglesia ni Kristo o iglesia sa Dios. Pero kay naamanggoy mag-awat-awat ana samaan ng karsunis nga original na may mag-awat-awat. So unsa may buhaton para mahibaw-an unsay genuine unsay dili? Ang mga authorities sa Central Bank, diba ang mubuhat og kwarta, ang Central Bank raman, sila man ang authority. So kay, aron para mahibaw-an, unsay piki, unsay tinuod, unsay dili tinuod, mo nang butangag description. Sa to pa, marka. Ingon ana, mangyud po ang simbahan. Dili igo nga mo ingon lang ka iglesia ni Kristo o iglesia sa Dios kay daghang mag-awat-awat ana kay si Kristo mismo nag-ingon pagbantay mo kay daghang magdada sa kungalan. Sumaon na nga ang mga authorities, di ba, kung sa Central Bank ang authorities kana ra mga tao diha, di man kay bisan kinsa. Sa iglesia pong gitukod ni Kristo ang authorities nga mubutang og description kadto pong mga gi-authorize. Kay sa Roma 10:15 katumang gipadala sa ato pag gi-authorize niya sao man ang pag-authorize kanang ordination man pandong skamot niya mga obispo ramang Katoliko nga ang ilang ordinasyon gikan sa mga apostoles, so sila mo'y mubutang og description, di ba? Mao na nga pinaagig mga konsilyo sama atong konsilyo sa Nicea nga gibutang ang description nga apostolika
o kanang Katolika nga Obispo Ignacio gyud mo'y naghisgot ana 110 AD dayon naman po'y mag-awat-awat kay nabi mo awat anang description nga Santa Iglesia Katolika. Pag-research mo sa history, naay mo awat ana nga moingon sila nga Catholic pug kuno sila nagay ko higalang Baptist diya sa Cebu nga sige comment sa ako mga post moingon sila nga Catholic man pud mi. Kami mo'y original. Katupong Adventist nga debater dito sa nakita nako sa Manila. Makaingon ko nga dili man di parehas ni mga Adventist kay na may Adventist nga muuyon nga ang iglesyang gitukod ni Kristo Catholic o universal nya napoy dili. So tupawa sila maghiusa anang puntuha. So, naay mag-awat-awat anang description nga Catholic, naapoy mag-awat-awat anang description nga Apostolika. Diba? Naay pundok ron nga dili Katoliko, nga moingon sila Apostolika po sila. So, mauna nga napugos ang simbahan, nagkonsilyo, nagtigom, kay kanagong mga disputes, God, kana mga panagbangi, God, si tulo na pinaagig council para sa atong hitabo sa konsilyo sa Jerusalem. Diba? Gidibatihan nila on sa Christianity. Diba? Pero sa konsilyo sa Jerusalem lang, wala lang nila gi-Christianize tanan. Kaya naa pa may Jewish custom nga ilang gipadayon pras anang may tungod sa pagkaon nga dunay gidili, anang dili pagkaon ng dugo. Pero dili ito universal teaching. Kaya kung maingon kita universal teaching, dagantas gospel, dinis tudlo ni Kristo. Di ba? Sa tudlo ni Kristo kay wa naman na hisguti ng pagkaon diha, di ba? Mahimong kanon naman, tanan Marcos City. Pero sa Council of Jerusalem napa sila gidili in respect to the Jewish custom. Kay naman goy mga Jewish mga Hudiyo nga na Kristiyanos na nga di pa kayo kasabot bagyod ba nga unsa gyud ang Christianity mo nang gihinay-hinay pag-implementar ang Christianity. Ang universal lang dogmatic definition ato kadtong gisulti ni Pedro. Kadtong diba taas tong lantugi sa Council of Jerusalem then tingog din siya hilom tanan kay siya may executive minister, no? Siya may leader, no? Sa ato nang naisgutan. Unya wa gyud na supha, wala gyud na supaka ni Santiago. Wa gyud na supaka ni Santiago. Ang uban mo ingon nga si Santiago mo'y leader ito, siya may katapusan misulti dili. Kinsa may gituganan ni Kristus mga yawis ging herian si Pedro man. So siya mo'y leader. So taas galantugi, siya dayon mo define. Para saan ang konsilyo ron sa atong mga obispo. Di ba? Maglantugi na mga kardinal. Dayon ang katapusan mosulti ang Pope. Parehas yun na nahitabo sa Council of Jerusalem. Tingog dayon si Pedro. Wag yung misupa kay siya may prime mover. Sa Supreme Court pa na, siya may Chief Justice. Nya maingon sila, dili man si Pedro mo ni awahin ni sulti birita si Santiago man. Now kay balomoon sa exegesis nga Katoliko ana. Kinahanglan mo tingog pud ang obispo didto sa Jerusalem kay didto man nahitabo ang council, di ba? Inana man ang protocol. Si Pedro mo ay executive minister o pope, leader, chief. Pero kay siya may obispo dito, si Santiago may obispo sa Jerusalem, unang musulti po siya, pero man niya supaka ang gisulti ni Pedro. Di ba? Niya, maingon kayo mga sabadista nga, niya nga nung ingon malgi Santiago diha sa maong konsilyo nga, di gihapon pagkaon ang dugo. Sa Catholic exegesis, mo to rin gitawag og mga, kanang gitawag og apostolic, o kanang pastoral, kanang declaration. Nga dili to siya ingon nga universal to nga pronouncement. Kana bang disiplina ba? Kay inganan ni magunhitabo gud sa Council of Jerusalem. Kay init pa kay nang unsa man ipadayon tong Judaism o Christianity? Di ba? So dili padayon masabtan tanan. Nga sa bag-ong tugo naa nagay pang usbon kay gihitag na naman gud sa Jeremias 31 ug 32 nga lahi ang bag-ong kasabutan dunay pang usbon ana. Kay naa sa Hebrehanon 12:7 ba na 7:12 nga kay ilisan ang pagkapari, ilisan usab ang balaod. Di ba? Mao nay wala mahibaw sa mga Adventist. Pero kay makasabot man ang council nga, kung ato ning gulpihon usbon tanan, murag mabigla yun yung mga tao. Pero as good anang doktor, moingon man ang doktor, kung muundang kag adik-adik, kaya dahan-dahan. Labi nag-adik na kay kung biglaon po, basig madaot po ka. Iyon na ang nahitabo sa Council of Jerusalem. Muna nga, ang atong tubag sa mga sabadista nga,
og sa mga iglesia ni Kristo ug saksi ni ubang, anong gidi manghapon ang pagkaog dugo sa konsilyo sa Jerusalem? Yes, pero that was a disciplinary pronouncement. Remember nga, ang disciplinary pronouncement pwede na mausob. Diba? Kana mga disiplina. Kaya ang mga kadagkuan sa iglesia na ay gahom sa binding and loosing. Basaha ra gud ninyo Mateo 18:18, kana manggaling mga kanang sana mga congressman, pwede gali nila i-amen ng mga balaod, di ba? Pinagi sa ilang council pod. O mao na nga sa Council of Florence, niingon ang Council of Florence nga ato na lang ning i-Christianize tanan kay nakatuo naman tag-ayo. Di ba? Kinahanglan kadtong gitudlo ni Kristo gyud mo ato implementar tanan, subyaan na tong pagdili sa pagkaong dugo kay dili na teaching ni Jesus Christ sa New Testament, no? Sa universal kay si Kristo gyud sa gospel wa gyud mandudlo nga duna pay gidili sa pagkaon. Pero wala pun mag-ingon ng Ginoo nga magpatakag kaon. Mutuor ba gyud tag mga council? Mutuor ba gyud tag mga council kay katul laging Mateo 18:18 naa man diha nga na magisteryo man ang giingnan hugpong sa mga obispo. Mga katong mga apostoles, mamuntiun ng mga obispo, di ba? Giingnan sila sa Ginoo. Kung dunay mga sungi diha, mo anha diha ninyo ang kuan kanang mga tao. Kamo mo decide sa tupa final arbiter, Supreme Court day ang magisterium. Di ba? Mo nang ako bitaw papilion ko asa man gyud mas labing dapigan ako, no? Ako mutahod ko sa gobyerno, pero para nako good, mas taas good ang gobyerno sa Dios nga mao nang simbahan. So dapat ang gobyerno mutahod simbahan, di ba? Dili pod magsupak-supak kay ang partner man ng gobyerno simbahan, pero usahay mahitabo nga mas mulabaw naman nun ang tingog sa gobyerno kaysa simbahan, di ba? O mo na nga. Pero sige lang, siguro moagi pa ta diha, no? Kay wa pa nato mahingpit gyud kayo, no? Lisod man gud sa atong panahon ron agi atong pag-separate na gyud sa church and state, no? Mao na nga dili makabuot ang simbahan ug unsay himuon sa gobyerno. Pero sa una dili man gyud ta na yun ana, no? Pero mao lagi kay nadaghan naman ng religion ron, do na may pagrespeto sa tanang religion, mao nang naingon ani na ni. Pero mao lagi timan diha sa Daniel 2:44 ang tinuod nga gingharian sa Dios mo consume na mo ut na sa tanang gingharian sa kalibutan. Basahan ninyo ng Daniel 2:44, nga ang magpabilin jud nga madaugon kana ra yung iglesia sa Dios nga gihulagway nga universal. Pero wala pa na ma-realize yun kompleto tanan. Kay karon naghari pa man ng mga hari o mga presidente sa mga kanasuran, di ba? Pero moabot ang panahon nga sara gyud mo patigbabaw ana kadtong gitukod ni Kristo nga iglesia, gingharian sa Dios. Ya mao maning Katolisismo. Wala mo kabaluan na pag-research mo ayo. Pero timan nga dili pa perfect dili pa perfect ang gingharian sa Dios diri sa gihulagway sa Mateo 13:24-30 nga naay mga sagbot kay gisulod og yawa. Sa Jeremias 5:26 giingon pa daghang daotan sa akong katawhan. Nang moingon mo nga kami mo'y tinuod kay puros buutan ning among mga sakop, dili na maong gisgutan sa Biblia. Kay ang katawhan sa Dios nga gisgutan sa Biblia naagyoy daghang daotan, dili bot pasabot nga ang Dios mo yung gabuot anang daotan diya sulod tungod na sa yawa. Basahan ninyo Mateo 13:24-30, no? Maingon mo nganong nitugot man ang Dios ana, basaha lagi ng Mateo 13:24-30 aron mahibaw-an ninyo nganong nitugot ang Dios. No? Basahan niyo Mateo 13:24-30. Pero moabot rang ting-ani. But pasabot moabot rang adlaw sa paghukom. Lainon ang matarong nga nagmatinumanon sa Dios ug lainon pud ang mga sagbot nga didto nanalinghog sa yawa. Okay mga igsoon, katubang atong gibasa ganina pag-una, 1 Juan 2:18-19 Katong ningong ko ba nga, daghan man unta gatuon-tuon aning Biblia. By the way, no, katong akong giingon ganina ba nga, di ba ang palatandaan nga gibutang sa mga obispo, kanang usa
Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. By the way, kana akong magbutang tag description, na ay description nga tagsa-tagsa lang gipadayag sa mga apostol. Na lain-lain na si Pablo moingon siya Iglesia sa Dios. Sahay tawgon po niya Iglesia ni Kristo. Then Kristohanon si kanang gisuwat sa Book of Acts gitawag og Kristohanon. Si Pedro pod iya pong gitawag og piniling katawhan o piniling nasod. O pero usara na kapundok. Niadto nang unang siglo gasugod dili ning karon nang naman po yung gagamit anang description pa sa ilo lang ko ha nga piniling nasod nga 1954 ra mo na 1958 ra na himugso. Pero kanang piniling nasod gud dihang ang hisgutan sa Biblia ni Pedro kadto man ang sa unang siglo gasugod. Ang Iglesia ni Kristo ra po na o Iglesia sa Dios. So ang mga apostoles lain-lain ilang description. Pero ang official gud ana kanang resulta sa council. Di ba? Inana man yun ng unsa man gi opisyal kanang gihiusahan. Di ba? Kay katubi taong gadibati ang mga apostoles o katong mga tua dito sa Council of Jerusalem. Nay mo ingon nga tulion gihapon. Nay uban moingon daghang kayog mga hunahuna. So ang opisyal kanang resulta sa council sa to pa kanang gitawag og conciliar pronouncement. Mao na sa Council of Jerusalem wala pa man sila maghisgot og official description. Wala man maingon ang konsilyo sa Jerusalem nga ang ato gyung official description ha Iglesia sa Dios o Iglesia ni Kristo. Ilan ang gisgutan pero wala nila gi-pronounce sa council nga mao gyud ay official description. Na kanus aman nag-official description ana, no? Now sa Council of Hippo ilang gidesisyonan pila ka basahon ang New Testament o pila putong sa Old Testament. Di ba? Council of Hippo, 393 AD. Then sa Council of Carthage, gidasunan po to. Katong pila ihap sa New Testament, no? 27 books. O kanang 46 sa Old Testament. O ba to? So ilang gidesisyonan. Wa pa po sila ga-official ito. Pero sa Council of Nicaea, ilang gidesisyonan nga ibutang ng, para matuman itong Jeremias 31:21, ibutang ng description nga apostolic. Na? 325 AD, di ba? Kaya kanang Catholic, gisgutan naman ni Obispo Ignacio, disipulo ni San Juan, yan itong 110 AD. Kanang apostolic, gi-council yun na nila. Kanang description nga apostolika. Council of Nicaea, 325 AD. Then naalagi mag-awat-awat lagi. Nga maingon nga, kami katoliko pod, kay universal man pod ning amo. Kami apostolik pod. Nagali pondok ron nga maingon pog apostolik. Nga dili, kining ato mauna kay daghan man gaawat-awat ana, napugos ang mga obispo nga butangan na pog laing description nga Roman. Kano sa aman na nahitabo, ni adtong 1545, 1546. Council of Trent Council of Trent 1545 ilang gibutangan og description nga Roman. Ngano man na biblical man po na kay buot man gud ni Kristo ibalhin ang sentro sa iglesia sa Jerusalem. No iyan ang gipasabot sa buhat 23:11 nga sa dihang giingnan niya si Pablo maingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem pagpamatuod usab sa Roma timan sa tanang mga lugar nga naabtan sa iglesia, only Rome mao'y giparallel sa Jerusalem, diin dito gasugod ang iglesia. Di ba? Basahan ninyo ng buhat 23:11. Sa diyang giingnan si Pablo ni Kristo. Pablo, maingon nga nagpamatuod kakanako sa Jerusalem, pagpamatuod usab sa Roma. Sa ato pa, Roma ang buot ni Kristo balhinan sa sentro sa iglesia. Kay kanagaling iglesia gani, upundok, naagin na'y sentro. Sa mas Iglesia ni Kristo ilang sentro na sa diris Pilipinas kay diri gasugod. Niya daghang pundok pod gasugod sa Amerika mao nang tuwa ilang sentro dito Saksi Niuba, Adventist, mga born again, pagdaghang daghan kayong mga pundok nga ilang sentro sa Amerika. Ang ilang pangkalahatang pamamahala tuwa dito kay dito man gasugod. Pero ang kang Kristo Jerusalem so dito dapat ang sentro. Pero niingon man siya sa Mateo 21:43 nga ibalhin ko no. Nya gipasabot ni Kristo Roma man. So unya natuman man gyud na nga nabalhin ang sentro sa Roma mao na nga ang leader pod kanang tinugyanan si Yahweh nga mao si Pedro naabot gyud sa Roma na sa history dili lang kay na explicit sa Biblia pero gipasabot lang. So ang iyang mga puli naatanan sa Roma, di ba? So mao na nga giingon nga Roma na ang sentro sa iglesia, mao nang gipuno na nga description sa Council of Trent 1545.
Nya binding na sa langit kay whatever decision lagi sa council, ingon ang Ginoo ang inyong idili diri syuta idili sa langit ang inyong itugot. Sa mao na niadtong 1545 na himugso ng description nga Roman. So mao na Roman Catholic Church, mao nang sakto nang sa Grolier og New Book of Knowledge. Description sa iglesia. Di ba? So pareha sa mga authority sa Central Bank, moingon sila nga, bisag inyong kwarta, 100 peso bill na inyong giawat ng nimtag, o kanang 500 peso bill, pero among butangag description. Wala gali ning mga description na piki na, bisag sakto na inyong description. No? Nya kay usak sa description nga katapusan kana mga Roman, so dili Roman ang inyong iglesia, dili na tinuod yun nga iglesia sa Dios. Kay ang tinuod nga iglesia sa Dios gibutangan mag-description nga Roman. So ito pa ang Katoliko may matinud-anon sa gospel. Kay gituman yun ang authority sa simbahan. Ang uban pili-pilion raman nila ang desisyon sa council. Kung di sila gusto, di man sila pras. Ana mga sabadista, pasaylo alang yun ko. Anong dili man mumutuo sa Council of Laodicea? Nga usaman na asa naabtan sa iglesia, naman na si Biblia. Na, book of Revelation. Anong Jerusalem Council raman inyong tuhuan nga nagpadayon man ang gingharian sa Dios? Tayo igong panahon. Ayaw kalimot karong hapon no, sa sangka basin magka-apil ta o sa alas 8 gabi no, nga sa Catholic Faith Defenders ayaw gihapon ni si Piata no, karong alas 8 gabi. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, baga kadagkuan sa atong simbahan, sa atong obispo, mga kaparian, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide.